Maayong buntag ninyong tanan. Mga igsuon, matag usa ka nato doon nagihigayon nga mubati ta og kakapoy. I think normal man tingali ng kapuyon ta. Normal o abnormal? Normal. Ang pangutana, asa man ta mokuha og kusog og kadasig sa mga higayon nga kita maluya. Asa man ta mokuha og kusog kung pananglit moabot ang adlaw nga kapuyon gyud ta. Doon na bitay nag-ingon nga kana kunong cellphone useless kung walay load or charger. Charger tingali oy. Kay bisag way load ang cellphone magamit man as alarm clock. Pero walay charger, wa gyud hinungdan. Useless ang maong cellphone. Bisan unsa kanindot o kabranyo sa sakyanan, kung kini walay gasolina, kini usab powerless. Walay hinungdan, way kapuslanan. Alang kanako mga igsuon, kung wala usab ang Ginoo, ang tao wa say hinungdan. Mutuo mo ana dili. Gamay ramen itubag. Mga igsuon sa Jesus nangutana sayang mga tinun-an, mingon siya, alang sa mga tao, kinsa man kuno ang anak sa tao. Sa Jesus nangutana sayang mga tinun-an kung kinsa siya, not because he wanted to have a self-evaluation. Not because nga wa siya makaila sa iyang kaugalingon. Apan buot ang Dios nga sutaon o suknaon niya ang mga tao kung tinuod ba nga sila nakaila gyud niya. After all, sa mga milagro, sa mga gipanudlo sa Ginoo, human sila nakasinati ug nakasaksi sa tanan nga mga maayong nabuhat sa Ginoo. Nangutana siya karon, kinsa man ako alang kaninyo. Mga igsuon, I hope wa mo malimot sa gospel last Sunday. Ang gospel last Sunday, si Jesus misugo sa mga tinun-an pag-una ngadto sa pikas tabok sa lanaw. Nagsakay sila og sakayan. Samtang si Jesus misaka sa bungtod aron sa pag-ampo. Pagka alas 3 sa kadlawon, siya misunod. Ug tungod kay nalisang, nahadlok ang mga tinun-an, tungod sa kusog kayong bawd, tungod sa kusog kayong hangin, wa sila makaila sa Ginoo. Mingon ang Ginoo kanila, ayaw mo kahadlok kay ako kini. Do not be afraid, it is I. Si Pedro mga igsuon, mingon, Ginoo, kung buot ka, kung tinuod nga ikaw ka na, sugo ako sa pag-anha kanimo. Mo na'y nahitabo last Sunday, og milakaw, og nakalakaw si Pedro sa tubig. Ako lang tangtangon kay murag di ko kadungog sa kong tingog aning face mask. Tuod man, nakalakaw si Simon Pedro sa tubig. Apan sa dihang nakabantay siya nga kusog ang hangin ug dagko ang bawd, hinay-hinay siyang na unlod. Mingon ang Ginoo kaniya human sa giluwas si Simon Pedro, mingon siya, pagkajutay sa imong pagtuo,
nganong nagduha-duha ka man. Mga igsuon, si Simon Pedro nga giluwas sa Ginoo, duna siya'y personal kasinatian kang Kristo. Hinungdan nga si Simon Pedro nakatubag yun sa insaktong pangutana. Unsa may tubag ni Pedro sa pangutana, alang kaninyo, kinsa man ako. Ang tubag mga igsuon, nagkanayon si Pedro sa pagingon, ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. The other Sunday, unsa may ebanghelyo, ang milagro sa pag-apod-apod sa 5 kapan ug 2 ka isda, ang pagpakaon sa 5,000 ka mga tao. Mga igsuon, practically speaking, kadtong tang mga tao nga nakasinatig, nakasaksi sa kaayo sa Ginoo, makasulti gyud na sila. Makasulti unta to sila kung kinsa si Kristo. Apan taphaw kaayo mga igsuon ang ilang tubag. Ang nakahatag sa hustong tubag mao si Simon Pedro. Mga igsuon, maayo tingali ato sang pangutanon ng atong kaugalingon, alang kanimo, alang kanato, kinsa man si Kristo, kinsa man ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kay lagi baya mga igsuon, kung kita usa ka Kristiyano, kita usa ka Katoliko, sayon kay pagtubag kung kinsa ang Ginoo. Apan lagi, we know God, we know Jesus mentally, but seldom we know God heartily. Daghan nato nakailata kinsa ang Ginoo, kutob sa una-una, apan lahi tong atong ilhon si Kristo kasing-kasing. Kaya ang tao bitaw nga nakailagyod sa Ginoo, ginamit iyang kasing-kasing, mo ni mga tao, mga igsuon, nga dunay mga konsensya. Mga tao ni nga, kung magbuhat sila dili maayo, ilag yung hunungon. Kung magbuhat sila dautan, ilag yung tudluan ang ilang kaugalingon. Daghan ka nato mga igsuon, nakaila sa Ginoo. Nakaila ta tungod kay gitudluan ta. Nakaila ta tungod kay nakabasa ta. Nakaila ta tungod kay nakadungog ta. Apan lahi kung kita dunay personal nga kasinatian sa Ginoo. Ningon pabitaw si Papa Benedicto XVI kaniadto, that our life must be in Jesus. That our life must be with Jesus. That our life must be for Jesus. Ngang kinabuhi sa tao mga igsuon, naunta kanunay diha sa Ginoo, uban sa Ginoo, ug alang sa Ginoo. Ganina, nangutana ko ganina kung kapuyon ta, asa man ta mukuha og kusog. Maybe for some, the source of our strength is from our friends and the members of our family. Yes, tinuod yun na siya. Ang atong pamilya, atong ginikanan, mga kaigsuunan, maghatag yun nag-inspiration kadasig natong tanan. Apan sa pangutanag asa ta magkuhag kusog, wag yun tayo laing kuhag kusog mga igsuon, kundi ang Ginoo lamang. Alang kang Samson, si Usaka diha sa Old Testament, alang kaniya God is his strength. Ang Ginoo mao ang iyahang kusog.
Alang sa uban, God is their consoler and their healer. Alang sa uban, God is their great provider. Alang sa uban, God is their true friend. Alang sa uban, God is their companion in life. Apan alang kanato, alang kanimo, kinsa man sa Jesus, kinsa man ang Ginoo alang kanimo. Ug niining misa karon, niining adlaw, niining Domingguha, atong pangutanon ng atong kaugalingon sa pangutana nga gigamit ni Jesus gihatag ngadto sa mga tinun-an, alang kanimo kinsa man ako.